sa ka. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaawit. Ako si Roland. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mindanao City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Roland. Kuya, gutuman na uy. Wa pa sila magpapa. Wa pala giday. Ningan do si Papa nga muli sila kung mahurat na nila baligya ang mga trapo. Gutom naman, Pi. Sakit na kayo kong tiyan. Ay, ayaw lagi lak. Sige lang, mangita lang kay Pagi. Ano lang ka ha? Mangita ko gatong makaon. Ante, mayong adlaw. Si ato nimo. Namoy ba, ante? Ug bisag sobra lang ang sudan. Gigutom na mo si Bibi. Niya, wa pa sila si Mamag Papa. Kanang imong inahan og amahan no, tuga-tuga gyud nagpanganak ninyo. Unya wa ikabuhi. Hoy, nisugot baya ako ha nga kamoy mupuyo sa bahay nako. Tungod kay maoy hangyo ni papa ninyo. Unya hasang inyong kaon, ani gapon mo maghasol ako? Oh, Nakoy sobra diha nga bahaw ug sudan pero dili na namo ipanghatag kay amo na ipakaon sa among iro. oh, Ikaw dako naman ka, hala pangitag paagi. ante. Kapiyan yung ante, uy. Dili man malawin na mo. Saan manin ako? Gutom na ba si Bibi? Roland! Hala, hindi tawag kong nangitil. Ang tagiyan ng tindahan. Nga naman ang... Oh, nga naman ka. Naghilak ka man lagi. Dito magot ko gikan sa ilang antinang. Igso ni Papa na ko kay mga yung takog bahaw. Ug sobrang asudan. Kay gugutom naman si Bibi. Nya, ang gikasapan man yun ko. Uy, mao pa. Wa ginay kaluoy ng iyaan ninyo, uy. Himong mama o papa, asa man di ay. Namaligya og trapo. Nahala sige. Na ako'y kanon din he. Hatagan ta mo og kanon og sudan para nimo og sa imong manghud ha. Hug pangaon mo kay unsa nang urasa o. Unya apila na lang sa dako og bugas og dilata para unya inig panihapon ninyo. Para sad makakaon imong mama o papa inig pauli nila. Salamat kayo nang. Huwat ako kadali ha. Day, Bibi, ikaw nung mayo di ha. Kanina pa ba kang igutom? O, kuya. Gana ko ni magkita, kuya. Lagi, butang kayo sinang itil day. Yatang gitagaanan ni. Nang itin din naghatag ani, kuya. Dito si auntie. Ili day, uy. Sige na. Unya na ng istorya. Kaon sa tiwas. Ay, hindi ta. Kakapoy, wag yung bahurot ang tinda na mong trapo mama ninyo taon. Anak, pasensya ninyo ha, nga nadugay ni papa ninyo. Gigutom na mo. Nagkakaon na mi mawi. Gitagan maming makaon ni Inday. Gitagan ming ng itil. Unya, gapilang pag-uniyog para panihapon na magkaigo na totanin. Mao ba? Oma, kaon na mo, mapasin kikutom na mo. O niya, nagpasalamat ba mo? Siyempre mo. Mao ba yun ang imong gitudlo na mo ni Papa nga? Kung doon na gani mo buhat og mayo na mo, tigil malimot sa pagpasalamat. Payo gibuhatulan. Kinahanglan nga inyong gining hinumduman ang gisulti, ha? Pa, Hmm. ma, gusto kong muskwilag balik. Ha? Nak,
Wa man tay kagasto sa imong pag-eskwela, uy. Okay ra man gud mo. Namang ko'y public nga eskwelahan. Kung naman gani mga gusto ko nun, gamay ra. Pero, anak, anong gusto ka bang eskwela balik? Para dili na mo sige pamaligyag trapo ni mama pa. Naluoy ko ninyo gud. Roland, Mong sige na ma. Sugot lang ang eskwela ko. Kuya, ako sad gusto ko maskwela. Day, smayo noon. Sige day, kita doon ang eskwela. Mayo! Uy, Mayo! murag si auntie bro ninyo. Hindi tagay kong gawson. Kadugay pa ni mo mga bli, oy! Oy! Jerry! Ako na nin paabangan ang bahay sunod buwan, ha? Kung wa mo ikaabang, mas may pang mamahawa na lang mo din, he. Ha? Nang malo itaw ka na mo nang asa may paingon kung imo ipapawao din eh. Oy, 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 ay, kung problema ha, na, oy! Sa una bidong pa-eskwelahan kag mama ag papa, wa yung ka mahuman. Kay maski pala bigo di mo na imong asawa karon. Unya utron pobre. Pagkita yung bagay. Di na ko makitapang ninyo, kay naapod ko problema ang ako. Ante, maluwi ka na mo ante. Ay lang ipabawa din eh. Oy, wala ko ikahatag kaluoy ninyo, Roland. Maong pangitain na ninyo paagi ha, Jire. Kinahanglan nga mo abang na mo sunod buwan. O kundili, pamahawa na mo din eh. Paino ni ante po, uy. Dili man siya maluwi na to. Dong. Dong, nakadungo ko sa iyo pa ng istorya kanina. Day, pasensyahin lang si Manang ha. Sige lang. Mangita ang pagi. Dong. Paito na mo, uy. Papawaon ko naming ante. Kung dili may makabang silang bahay. Roland, Ah, wala. oh, pag-unsa man kalinis gawa sa inyo, Dong. Gabi naman. Oh, naghilak ka. Wala nga eh. Ayaw pa makak. Ngano man ka? Kawan manggod nang. Ningon manggod sa ante nga. Kung di ko na may makabang sabay. Iyan na may papawaon sunod buwan. Uy, unsa? Mauna nang. Luoy ko nila papa o mama. Pila na ba ilang alin sa trapo? E paliha silang duha nga. Wa makahuman. Kuto ba sila sa school? Mong gusto gid ko nga muhuman og eskwela nang. Para di na may maglisod. Uy, mao ba? Sige, sige. Tabangan ti ka. Tabangan ko ni mo nang. O, lagi. Pero kinahanglan nga musaad ka gid nako, ha? Nga muhuman ka gid sa imong pagtuon. Ako isad ni mo nang. Muhuman gid ko. Tungod og alin sa kong manghod ug nila ni mama ug papa. Oh, Unsa naman taani, oy? Nibuwa naman. Kung may kahatag para abang, mas may mamutos sa lang mo. Pamawa na mo din eh. ante. Nang malo itaw ka na mo eh. Asa may paingon kung imo ipapawaon. Oy, Jere, gihatagan na ba yata mo usa ka buwan, ha? Sakto na ang usa ka buwan nga gihatag dako ninyo. Dili na anak ko problema kung wa mo'y kapuy-an. Maong pamahawa na mo din eh. Pa, Papa. Naamay bakante sa gawas ning akong bay. Gihimo ko naman lang ng stockroom diha. Anha lang usa mo. Pwede ra na nato ipagawas ang ubang mga dili na magamit aron mas dako ang space. Og mabutang ninyo ang uban ninyong mga gamit. Nang, salamat kay kayo mong kaayo na mo, ha? Daga-daga kang natabang na mo. Maginang, maikog yung kayo minimo. Pero nabala kami sa among mga anak. Way makatulgan karong gabi eh. Ay sus, okay ra uy. Ay ako raman sang usa din he. Wa man ko'y anak kay tiguang dagamang ko. Maayo na lang na ilaing tao din sa kong panimay. sige lang nang itil. Kung makahumanaw niya ako sa kong pagtuon, bayran niya ka na ako sa imong kaayo nga gihatag na mo nang.
kuya. Ako sa tanan sa kumuskwela. Baby, Kanindot anak baby kung mauna. Sige, sige. Kamong duha sa imong kuya, suportaan ta mo sa inyong pag-eskwela, ha? Basta magtarong lang gyud, ha? Oh. Nihilak naman hinuon ng inyong mama. luha lang is kalipay nang. Mo di magdaho nga doon maluoy na mo, mutabang na mo. Dako yung kainig tabang na mo nang. Wa man sa ko'y laing pamilya, good. Akong mga igsuon, dili sa pagpanghambog. Hayahay man sa ilang kinabuhi. Maong dili sila magbuot kung unsaon ako ang akong kwarta. Nang, usbra ko. Salamat ko kayo. Congratulations! Nakahumagi ka sa imong kurso. Salamat pa. Congrats, anak. Thank you pa. Ay, kalipay, kumaya. Kadaghan mo gadawat nga medals. Congratulations, Roland. Nahibaw kong mulampos ka gyud sa imong pagtuon. Kini mga medals nga ako nadawat. Para ni ninyo ma. Pa. Og nang itel. Uy, apil ko? Siyempre nang. Ikaw mo initabang na ko sa akong pamilya. Kung asa man mi karon, kana tungod di mo nang. Maong dako kay pasalamat ni mo. Ay, naunsa. Makahilak man sa tayo nito. Naging salamat na nga. Dako kay kukutang kabubuton ni mo. Mura na sa dikag anak, Roland. Maong nalipay kaayo ko sa imong achievement karon. Pila na sa katuig. Gamay na lang atong paabuton. Si Bibi niya sa damog graduate. Mao good. Ako sa paning kamutan nga, madaghan akong medals parehas ni kuya. Nga kung sikin sa patoy dili ni mo kadugo, maupay dili magduwa-duha sa pagtabang nimo. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo ug ninang itil. Kay wa gud mi niya pasagdi. Makaingon ko nga karon layo na gud ang among kahimtang kaniadto ug karon. Maong kamo nga naminaw karon ay mo kawa sa paglaom ug isalig ang tanan sa Ginoo. Dinhin lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kadto mga higalan kaagi ni Roland nga taga Mindanao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkalahan gulong ng palad. Ang maong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haga ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez